Hanyag ug mga libreng serbisyo pinaagi sa pagpahigayon ug health and wellness caravan ang Davao City LGU alang sa mga drug reformist sa syudad. Agig pagsaulog sa Drug Prevention and Control Week. Aniya ang report. Sa iya mismong pagtugot, niatubang sa kamera si Wendell kinsa usa ka drug surrendery sa Oplan Tukha nga programa sa kapulisan kaniadto. Mapastigarabuhon matud pa siyang malampusong nalagpasan ang maong hagit sa iyang kinabuhi. 5 ka tuig na matud pa ang nilabay, dihang nibiya siya sa iyang bisyo, alang-alang sa iyang kaugalingon ug pamilya. Dahang kamagwang, wala tayong kahadlukan nga tao nga atong kalikayan, Dakong tabang matud pa kaniya ang mga programa sa Davao LGU sa iyang pagtahak sa bag-ong kinabuhi. Salamat po sila kay kanunay sila ga kuan sa mua, ga hinumdum. Hinumdum sa mua. Siya usa lamang sa mga benepisyaryo sa gipahigayon nga Health and Wellness Caravan sa Davao City Anti-Drug Abuse Council subay sa Drug Prevention and Control Week. Ang matag distrito gilibot sa kadak sa paghanyag og serbisyo karong adlaw sa Bago Shiro Gym alang sa mga taga-Tugbok ug Kalinan District. Dunay taga City Health Office nga nagpahigayon og libreng check-up ug konsultasyon, PESO Office alang sa posibleng kasudlan og trabaho, CSWDO sa food packs ug uban pang ahensya. Ginahatagan na sila og kanang medical check-up, especially sa ilang panlawas kay lisod man kayo, wala sila sa addiction unya, tapos ang ilang panlawas po dili po nila malagaan. Sumala sa kadak, labing importante nga ma-monitor gihapon ang drug reformists. Continuous man gud ang monitoring ana sa ilaha kay kabalo man gud ang kaning sakit nga addiction, isa ka chronic ni siya na sakit, no. Hantod mo na kinahanglan gid na sila i-guide. Parayon ang paggiya sa kada, pinaagi sa pagpailawom sa mga programa ngadto sa bag-ong nakagawas na sa prisuhan sa kasong paglambigit sa iligal nga droga. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.